Alang sa mas paspas unya nga pagresponde kung adunay mga disgrasyas kadalanan, dugang mga motorsiklo ang gi-apod-apod karon ngadto sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue. Si Chone Carrion sa report. Ang maong mga motorsiklo ipang-apod-apod sa mga supervisor sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue Team. Idistino sila sa nagkalain-laing sektor sa dakbayan aron monitor sa mga enforcers. Lakip na ang daling pagresponde kung adunay vehicular accidents. Mato ni Glenn Antigua, ang hepe sa team, nga ang motorsiklo dali kaayong makalusot-lusot sa kadalanan ilabi na kung hinay ang dagan sa trapiko. Dali sab silang maabot sa dapit nga adunay vehicular accidents ug makagukod dayon sa mga nakalapas sa lagda sa trapiko. Kini motorcycle yung pinaka-immediate yun, mas dali siya makaabot. Kung man nga itong gituyo, gitagsaan ito mga supervisors na to, no, kay huwag na problema sa usa ka sektor, so upat sila ni duty karon nga supervisor, silang upat makaresponde dayon. Gibanabanang mobalor ang 12 ka mga motorsiklo og 1.8 milyones pesos. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carrion, Balitang Bisdak.